So, what's up sa inyo adia mga swaki, no? So, banin na sad ko ninyo mga swaki. So, today Natasha vlog sa ta. So, ara natay ayuhon nga underborn dirt bike. So, dugay na ni ayun ako na nag-set up sa una pero si dula-dula naputlan og crankshaft. Dili pagid sa dula kanang padulong pa og trail. So, digid na to malikaya, no? So, ang dahilan na ning ano naputol ang crankshaft, pakita na ko sa inyo ha. Ngano. And pakita na ko sa inyo. Awa. So, naratong crankshaft, no? So, repair na siya. Na-repair na di mail, no? So, dara ang kaputol, dara. Mo na naputol. Mo na naputol. So, dara, repair na ni. So, natay mapalit ani nga. Yan forma pero mas taas pa ani nga isumpay. So, mo na siya mga swaki, no? So, na-repair na niyo. Na-repair na. Na-repair na. So, ang dahilan na ni paminaw na ko or halusa gyud sa dahilan basta ingani nga putol nga crankshaft. Yan kay dire sa primary. Tao din primary. Dire. Nagi na siya murag gamay nga play dire siyang spline kog dili ni mugutan kaning dire taw. Dire ko kaning spline ba kaning dire og kaning dire si spline niya. Sulod na siya dia. Ya bugat ba ni? Nya imong motor loaded na. Tag-as na kayong torque. So, uptick na gito. Lagi na siya play. Kunya, ang pana na, dahilan na og dili ni mo luag, dili ni mo gutan og ayo ang nut. Example, kanay mo na yung nut. Dili na ni mo gutan og ayo. Dili na mo na siya gutan og ayo. Na tendency nga, mo na mo, pag pangusog sa makina, luag ni, mabilin mo na maputulin ang crankshaft. Mo na akong conclusion aning putol na crankshaft kaning kaning sa tumoy lang nampoy uban nga kandiri sa puok yu gayo kaning drigid siyang pinaka drigido o kaning sa flywheel pero kani basta yan sa kuang pagsabot mao gyud kaning kana yung luag ang nut kay duda ko ilag nag-ilis bro sila lining so wala goro nataro got di mo ginamalikayan so mao gid di siya balikayan madawat yun siya dayon dapat ug maghugot ka ni na kay power tools ana ba prabgot juga gid so mao to symbol tani and tips na ko to ug namoy pangapangutana comment down below mga swaki. So, ito na nga simbolon. Buo lang crankshaft. Hinlo tayo na simbolon na yun. So, nataod na natin, Andre. Clutch side, center case, transmission, head na lag-block. Dire dahil flywheel. All good sa dahil. So, humana mga swaki, no? So, ito na nataod, tanan. So, nalang tayo problema ganyan dito sa crankshaft kay katong gilis atong atumoy dili matawdan ng kaning bearing dio. Bearing dio na de. So ato pang gi mano-manog grind no pero kina to. So ato si pandar karon then mag test drive guro taron kay natay tig video nas Gaspar Gio. Umana po siya. So atong pandaro na. Let's go. Yes man.
Boom.